Nagpositibo sa confirmatory test ang usa sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Fire District kinsa nagpositibo sa initial screening sa gihimong surprise drug test niadtung Oktubre 16. Kini ang gikonfirmar ni Gary Lao, pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kun close-up. Gitugyan na sa close-up ang resulta sa Fire Marshal sa Lapu-Lapu City Fire District. Samtang gibutyag ni Fire Superintendent Tito Purgatorio, Fire Marshal sa Lapu-Lapu City Fire District, nga dili makapatuman og sanctions o disciplinary action ang iyang buhatan. Busag giduso niya ang resulta ngadto sa Regional Office sa Bureau of Fire Protection. Samtang gipasabot ni Attorney Sir Franz Buniel, pangu sa Regional Internal Affairs Service sa BFP7, nga hatagan pa nila og kahigayunan ang naasoy personnel nga mo-avail sa challenge test kung ang pagpaubos sa maong urine sample sa laing confirmatory test sa laing drug testing company. Ug kundi kini mo-avail sa challenge test, muhimo og investigasyon ang Regional Internal Affairs Service aron masuta kung angayan bang pasakaan og kasong grave misconduct ang naasong personnel. Ang investigasyon mula nat og dulan sa 3 ka buwan. Sa pakaron, gibalhin na sa laing fire station ang naasong personnel sa Lapu-Lapu City Fire District nga unang nadistino sa Medical Health Service Unit. It was confirmed in a confirmatory test that personnel tested positive of illegal drugs. Mamara na i-forward lang na mo sa Office of the Regional Director. Then i-down siguro niya sa RIAS. So si RIAS na ang mag-determine kung saan nila pag-content ng Office of the Regional Director, mag-send lang order na mo. After giving him due process, ang padulngan na gyud ana kay kung confirm gyud nga gamit gyud siya og drugs, then tangtang gyud sa serbisyo.